Ako si Sipin, ginaingon, pasaylo ako kung wa ko matuman ang akong gisaad nimo sa dihang naghingutas ka pa sa kamatayon. Pasaylo in town ko. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di pala ko mahimong mahikalimtan. Nahuman ko nakugas ang plato nga magikan ani Usting. Ay, ako na lang usang hapilis bay. Paitaan kita na lang usa ini trabaho niya. Ay, musuroy ko sa ilang day milay di ay. Day si Pen? Oh, nakailis na day ka? Duty na ka? Oh, duty na ko, day. Murang magsantos ipaso, humuta, uy. Nabutang kong simuyaw, day. Ano nga? Simuyaw. Ano na? Nabutan na. Humuta. Uy, di pa ka malit. Anak ta na. Kadiyot lang. Di pa man ka malit. Sige. Ang sabi, madapan ni noon. Na, dali-dalion lang na to, ha? Tara sa kwarto. Lami kayo kanon ang imong bagong kuan kanang imo ha mga bagong liko ba? Humot kaayo ang duha ka eggs. Tara dayon sa kwarto na ni eggs Jada. Tana dong Usting. Sing alungon gina ni imo kay tuskig kaayo murag karon ka ning eggs. Uy, kalami. Taklaan na niyo. Uy, kalami. Agay! Pinsa? Di pa maulan ng imong bakbaday? Oy, day halos kada anak-anak. Paitag yun. Iya mong kukumpasing alungon sa iyang kuwid mo nga pirmi pa maulan na akong baba. Oh, dako tingala lang nang sa imong banat, day. Kaya di pa maulan, manggit ka. Dako gutaon. Di dako ang iya, uy. Tuskig lang gyud. Mao nga, mahapi rasad gihapon ko. Ikaw, kumusta baba ni mo? Daoy, maulaw ko, uy. Sipin! Oh. Hey, Sipin! Si Usting nga imong bana! Hala, nga na siya? Si Jonas, mananas ka, Sanay was tabuan na na natawag ni mo, day. Nakita data niya din sa inyong tiris na nag-istorya. Nga nito siya tense kaayo. Jonas, sabaan ni mo nga na mas Usting! Hey! Nadisgrasya sa gimaniyo niya motorsiklo imong bana, oy! Hala? Nagidaan niya sa ospital, day! Diyos, O gisod kay iyang kaimtam! Kinuo ko. Hala? Diyos ko, ang imong bana na disgrasya. Kinuo ko. Sa manulong niyang motor. Usting! Usting! Hi, day. Hi, hello. Hindi na ka magdugay. Ha? Mamatay na ko. Pagtarong, oy! Lagi, promise. Ay, pagaling ka! Promise, Haluoy ka, oy! Ayaw tao kong biyahe, Mamatay magunsa na, naman lang ko. Oh, day, ako ni promise na ko nimo nga kapatayon ako. Promise ka? Ikaw, promise sad ako. Madi ka maminyo usawa. Madi ka na mo tilaog lain nga. Makapamaol sa imong baba. Oo, isaad ako dong. Di na ako magminyo og usab. Di na ako mutila og laing laki. Ipanumpa ko na. Oo. Luwai ko no. Pinky promise. Salamat. Kung makatilaw gali kaglain day, kalagunti ka. Di ako mahadok og kalag. Bahala na sa Lagi kalagunti. dili. Lagi ko mutila og lain. Dili og dili. Nagyon. Dili. Hello. Day, bye. Tarong, hoy! Usting! Pulso. Hala, patay naman. Bye. Ayaw, ay! Hoy, amlihin mo mata! Buka ba! Ayaw piyungay mo mata, Usting! Wala gin magpitik ya pulso, patay na! Di na ni mo bye! Wala ko ibana! Usting! Doktor, maluoy taon mo tabangan ninyo akong bana. Balag mainuti
siya pagka-disgrasya, basta buhi lang siya, doktor. Ay, grabe ang kadaot niyang hiaguman sa iyang pagkadisgrasya. Aha. O may nalanggani kay naabtan pa nimo siya nga buhi. O nagkasulti pa kamo. Diha nagikuto bang iyang kinabuhi. Kay patay na siya, o di na gyud mahitabo nga mabuhi pa siya pagbalik. Usting! Anong imihan ba ko ni Muting? Ano, mante? Yes, kalma lang. Mao ba, Daisipin? Karon nga nalubong na si Usting. Maulit na lang ka sa inyong probinsya. O, day, Milay, mabalik nilang ko sa kong mga kinikanan. O kining among anak kagamay pa. Mao na lang ni akong atimanon. Panggaon og mahalon ko pag-ayo ning among anak ni Usting. Kay mao na siya bugtungan dumanan sa among duha ka gugma. Di kay plano nga magminyog lain. Kay si Jonas Rabaday no, misulti siya na po ay nga hangtod ko no karon ay gugma pa siya nimo. Mawit na nabantayan ako niya. Bisan pagbuhi pa to akong bana, nagpakita siya og gusto din rin ako. Pero, wala ko pa ng balinga, day, uy. Unya, day, patay naman gid susting. Pagminyo na lag-usab. Paitar ba ning uwa na tay bana nga magakos-gakos makadlawon, day, uy. Magantos na lang unya ka og sigig hapyod sa imo, anak. Ay, anak na lang, cute. Unsaon nakapanumpa man ko ni Usting, ha. Di na ako magpahilabot pa og laing laki kung mamatay siya. Nagtinga siya itong hikayo na dihang namuhong siya, anak. Wala. Nya misaad sa dayon, day ka nga di na ka magminyog usab. Nga di na ka magpaanag laing laki kung mamatay siya. Kasaad ko, day, uy. Ay, kaamaw ko taw nimo. Ha? Wanta ka mo saad. Kay, siguro manggit ko, nga dili ka makatuman, anak. Kung mobalik ka sa inyong probinsya, day, imposible kaayo nga dili ka manguyab dito. Busa kung ako pa ikaw, sukta na lang nas Jonas, way. Kay klaro kaayo nga nakagusto siya nimo. O nahibaw siya nga byuda ka o may anak. Sayang, uy, kung imong biyaan ng lalaki nga nakagusto nimo sa daga ka pa, hangtod nga naminyo ka na, o nabiyuda na. Day, Milay. Salamat Daisipin, kay gisugot na gid ko nimo. Pero nahadlok ba ya ko? Kay basig magkondinar ba ang kahag sa kumbana? Ha? Kasaad manggod ko niya sa nagtinga pa siya nga di na kumutilaw pa og laing laki kung mamatay siya. Basig iya kong kagun ba? Musabot na siya day. Kung di siya musabot, ug iya kang kagon, siya raon niya'y kag nga mubalik sa minteryo nga magtakiyang. Kay akong bunal-bunalan og kahoy nga 2x2. Ayaw sad, uy, Lagi! kalugoy sa kumbana, Nawa niya. no? Basta Magkalugo siya mo balik sa minteryo. Oo! Ayaw, ano, uy, maluoy sa kaskag. Karoon kay nagkasabot naman mo nga mag-live-in. Ala, sige. Ako'y mahimo sa pagpugong ni mo, niya, Jonas. Kay byuda naman po si Sipin. Pero Sipin, nakasaan ba kasi mong bana nga buhay pa to. Nga di ka mapailabot og laing lalaki kung mamatay siya. Dua unyas mentiryo, ha? Pangayo og pasaylo si mong bana nga wa di ka makatuman. Pasabta lang siya. Oo, Noy. Oo, pa. Kana. Pa, kuyugan na ako karong hapon sa minteryo si Sipin pa. Pero sa di pa, tama sa akong kwarto day, Daisipin. Kaya doon ako'y ilubong. Tana day? Oy, pagdamuguan o kandila, manglubong mo? Oo. Ala, sige. Kuyog ni Jonas sa kwarto si Pin. Para malubong na ng iyang tumoy ba? Kaniyang itoy, nga way dunggan. Lakaw na. Sige. Ata pa. Lakaw na rin mo sa kwarto. Daisipin, kanindot mo day. Wala mo brief. Oo. Nagubo na ko. Pagdarong ko. Kaya nga naman. Gabihan na kanak ko. Ha? Pagahi. Oh. Halos dili makakbo sa kumain. Oo. Sting. Sting, Nga sa ilo naman kay agi ko, anak, Ting. pero nga naman. Ay. Ting, sa ilo agi ko kalamian ni Ting. Ah. Bahala ka niya, kagon ko ni mo, Ting. Ting, bahala ka, Ting. Ay, kay pangag, Ting, ha? Kay bunalan, Ting, kay Mabinyo dyan dus-dus, ko Ting. sa Ting. Kung makuling ka na kuna, Ting, ha? Kalami mo, Sipin. Jonas.
nahitabo ginamo ni Chora sa tungi kayo na. Human sa nahitabo namo, niadto ko sa minteryo og nangayo ko og pasaylo sa namatay kong bana. Kay wa man ko makatuman sa akong gisaad niya nga di na magpahilabot og laing laki kun mamatay siya. Nangayo ko niya og pasaylo. Mga kasama ang kaagi ni Sipin, din hining tulmanon. What's the style? Nangayo og pasaylo is style.